magwawali sa 70 Adventist mga viewers, walay hunong o atake mahitungod sa estilo o kining gitawag gesture sa pagsimba sa Katoliko nga mag-atubang og larawan. Atong paminaw ng iyahang gipanulti batok sa Katoliko nga dunay larawan. Kita man ako kada. Munay giingon sa Biblia ba, pulong sa Ginoo nga mao ang kamaturan. Nagtuo sila nga manggialamon pero buwang-buwang. Kay kanuman, nagsimba sa patay nga Dios. Hinimo sa kamot sa tao. Atong basahon ang Biblia niya. Roma kapitulo 1 bersikulo 22 hangtod sa 23 ang pulong sa Dios. Nag-ingon sila nga mga malamon apan ang tinuod nahimo silang mga buwang-buwang. Kay wala sila magsimba sa mahimayaon nga Dios nga walay kamatayon, kundi sa mga binuhat nga Diyos nga sama sa gagway sa mga tao nga dunay kamatayon. Ato nang nabasa ang pulong sa Diyos nga mao. Atong tubag reaksyon nato mga kaigsunan. Wala nagpasabot nga kung matubang ka og larawan, kaming Katoliko matubang mig larawan nga ang larawan na ang among gisimba. Dili na mao ang doktrina diha. Kay kanang larawan among giisip nga kana siya handumanan sa ginalarawanan, dili ang larawan mismo mo'y giampuan, kundili si Kristo ang tag-iya sa larawan. Unya kanang imong gihimo kay paghukom na nga matod nimo gisimba ang larawan, sayop na kay dili man pagtulunan sa Katoliko nga ang larawan maoy simbahon nga Dios. Ang imong paghukom mao nay sinayop o sumala sa Biblia ningon ang pulong ni Kristo sa Ebanghelyo ni San Juan. Atong pagabasahon kung kana bang imong paghukom sakto ba na sa Biblia. Giingon dinhi sa 7:24 sa Ebanghelyo ni San Juan. Atong pagabasahon, ayaw na kamo paghukom, pinasikad sa inyong nakita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. So dili kita maghukom sa ato lang nakita sa gawas. Ang gihimo nining maong magwawali sa 70 Adventist mga higala, iyahang gihukman ang Katoliko sa iya lang nakita. Ug ingon ang Biblia, ayaw kamo paghukom diha lamang sa inyong nakita. Ang doktrina sa Katoliko, wala gitudlo nga ang larawan nga way kinabuhi nga mauna ang Dios. Ang gilarawanan nga si Kristo mo'y gisimba sa Katoliko, dili ang larawan mismo. Mo ni ato ang komentaryo. Maayong adlaw kanaton tanan.